Si Mayor, ready na ko na mahimong mami. Sama ka, mami. Ano siya kalit karon? Ambisyosang pala ka. Mayor. At taragos ka tong mamihon ko. Nagpugapa kog maridyo kay mananaw mig kalingawan dari sa Valencia. Daga ka bang artista di ah? Artista di ay. Artista ni. Oh, manang naong halos kayo. Tara. Mong jacket. Kaya tayo sa mga people. Maglakaw na tate? Doon rana. Alang Marco Malonan ba na day? Mag-jacket pag ko. Kaya na? Daot mas mag-jacket pa. Kaya ikara ba ni? Nag-jacket si Mayor ako nag-sleeveless. Bahala na, ingan yung mga item. Nga, pilipil ka sa mga suot ng sleeveless. Nagdaon ni Timir, kakilat man. Nandiyan ka lang na yarang item mo dahil abaga. Asam na dapit eh. Narabos likod. Bahan ra! Asa na kayo sa mga tayo? Hagna? Di, mag-date mo na sila. Ng Ernie. Oo, magabaig Ernie. Mag-bates ko na mo karon. Bitch, ba siya ukoy. Na? Da? Naan siya kalit karon. Ambisyosang pala ka. Mag-bates ko na, At Mayor. taragos ka tong mamihon ko. Dapat talaga sa mami lagi. Si Mayor, ready na ko na mahimong mami. Sama ka, mami. Mga hantok na ko na sa Mayor, kuhan ron ka ng mga tiguwang nga dato. Hantok sa tigawang dato kay dinagdaog na tas kuan kay gayunan. O karag tiguwang nga dato, tada na siya sa Amerika. Uy. Arang maadyo pa. Na? Agay. Talate. Uy, ate. Nag-jacket ko. Ug di mag-jacket nilad kaya makitag abaga. Ja init ron, mapagtungkol kog samot. Mato na mi. Ha, may kalingaw na natin yung malagi. Madari abot. Yan nag mga kahay. Alam mo nang sinulog. Ah, sapante. Ha? Di ko ka magabagang kasi kasing. Maglagotob na. Di ko manis ko. Nasa ilahang atubangan. Kapitan from Kotkotan. Let's give them a round of applause.
Fuad Gerald Portrias. Okay, sunod na to ang districts 3 and 4. Way pabor-pabor usakos membro aning districts 3 and 4 from Cansibao, Poblacion Occidental, Poblacion Oriental, and Boyog. Kanduao Occidental, Kanduao Oriental, and Adlangan. Ni Hunong na magpapur-papur gajud di ay ko. Pakpak mga higala. O, asa naman sila? Baliyog ko atong pagiyon ang taga districts 3 and 4. Okay. Wagas ba di ay pabor-pabor? Taga mo aning Santo Niño Belen. Ang igagaw, Miss Tricia Jane Namo Gamalo. Liwat ni sa tuang barang ABC. Chairperson, President na to, ABC. Nagkakansibaw ka dyan. Nagpapur-papuran na dyan. Mabira na dyan na sa kiya yung smile. Pinasingkat. Oh, dalawa. Kani, maju. Lisod po, gato, mas gawas po, sud. At lisod, gawas. Why? Atras, please, atras. Nasa sir, mga organizers, ha? Ano na rin, utangan, cordon, sunod. Bye. Kami ang distrito sa Isoconso. Upasundaya kung sayo, halat, pasalamat kung Senyor Santorino. Viva, Senyor! Viva, viva, viva! Para mag-aalanganin. Mag-aalanganin yun. Ano na ba to? Wala magkaraga na na. Bebe, sige tayo muda ka na ron. Tara, order mahirap ka na na. Ngani, may sakto. Very good.
ka nang nagpitsenyor nga mga barko. Dari pitsenyor. Pitsenyor. Nasa mo dayo. Abi ko ganito ngod. Buhay nga tangan. Hangit. Ya, pitsenyor. Mana yang lagi sunod kag may din ako. Ang luduwawan. Dagan ang blow ng dagat na. Ewan ka na. Ha? Si Roy na, sweet na Roy. Ina. Dagan ang blow ng dagat aloy. Ina. Dagan blow ang dagat. Kay? Tao na. Ikaw, mga ibabaw. Ako na ibabaw. Reflect na. Reflection mo na. Oo, nagbarko. Ano lagi, ilandan naman na. Ano yung cellphone, yun na. Kami ko. Din ako. Ay, wako nilagay parban. Wako nilagay pa sa kais barko. Dari sud kay kuan, aircon. Matapos gawas na init. Hindi tayo problema di ay. Ngita ng problema pagtunog pagnaw. Sa uli-uli ana. Uli-uli ana marizu.